Hello, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanang mga igsuon nga una na mga narito. Magandang gabi po sa among host pastor na si Pastor Alfred Caslam at sa mga anak niya nga mga gwapa at gwapo nga naadiri o sa among mga igsuon nga nananaw karon namo si Brad Jeffrey, Brad Kenneth, o sa among guitarist nga si Brad Jondi o si Brad Joas, Brad Jeho. Salamat sa Ginoo sa kahigayon nga iyang gihatag kanamo. O ginagreet ko nako maayong gabi sa atong mga pastor sa mga outreach ministry na si Pastor Jury Catarata sa Anii, si Pastor Bibian Lizardo. Sige. Si Pastor Bernie. Pastor Bernie Asanigonya sa Mati. O si Pastor Bibian Lizardo sa Cabuyao, Laguna. O sa tanan nga naminaw karon maayong gabi kaninyong tanan Sa Chukilo sa Bohol. Sa Bohol. Sorry po, Pastor. Dili nakalimtan si Pastor Chopolo Yumo sa Bohol Ministry. Salamat po sa Ginoo sa kahigayonan nga iyang gihatag kanato kanamo nga rong gabi. Salamat sa tanan nga among mga igsuon dili na namo tagsa-tagsaon kay taas man ang oras nga gihatag kanato. So maayong gabi kaninyong tanan nga naminaw karon sa DXKO RPN Teleradio o sa FB Live. Maayong gabi kaninyo tanan mga igsuon. Sige, mangampo na ta. Okay, mangampo na ta. Aming nga mana nasa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinaagi sa pangalan ni Jesus, kami nagaduol diya kanimo o Diyos. Uban sa gahom sa Espiritu Santo. Lord, salamat sa imong kamaayo sa matag isa kanamo o Dios. Nga imo nasab kaning gigamit karon o Dios. Aron ikaw among pasidunggan, among ituboy sa tibuok namong kinabuhi. Thank you Holy Spirit sa imong kamaayo kanamo. Ikaw ang among ginatugutan karon o Dios. Ikaw Holy Spirit ang among ginatugutan karon nga magagamit sa among mga baba o Dios. Sa pagtudlo sa imong mga pulong sa mga katawhan karon nga naminaw. Salamat Holy Spirit, salamat Father God, salamat Lord Jesus, nga ang mga kasing-kasing karon ng mga naminaw na among mga igsuon, kasing-kasing nga andam kanunay, mudawat sa imong mga pulong o Dios. Kanunay andam magpatudlo o Dios sa imong mga pulong. Kay mo ni ang imong gusto o Dios nga makita sa matag isa na imong mga kaanakan. Thank you, Father God, nga ikaw ang among ginatugutan karon nga mamuhat sa among mga kasing-kasing, mugamit sa among mga bakba para ikaw among pasidunggan o pasalamatan, pinaagi sa mga pulong nimo o Dios nga among isangyaw karon. Og salamat Lord Jesus sa imong balaang dugo nga nagtabon sa matag isa kanamo dinhi nga dapit o Dios sa among tigumanan karon. Salamat sa imong balaang dugo o Dios nga nagtabon sa matag isa kanamo og mga warrior angels nga nagakural sa matag isa kanamo o Dios. Og salamat o Dios nga karong orasa walay luna ang among kaaway sa among hunahuna o sa among kasing-kasing. Ikaw espiritu ng distraction, I will bind you in the name of Jesus. Pahawa ka o di na ka mabalik adto ka sa hadis in Jesus mighty name. Og among gina-welcome din nga dapit o Dios ang presensya. Thank you Holy Spirit sa love, sa joy, sa peace nga kami o Dios magakalipay sa pagpagamit kanimo, magakalipay sa pagpanglagad di kanimo, magakalipay sa pagsangyaw sa imong pulong og ikaw ang among balikan og pasidungog og pasalamat. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Awit ta para sa kahimayan sa Dios. Thank you Lord Jesus. Yes, we worship you, O God. Thank you Jesus. Panginoon, kay buti mo sa amin. Ikaw lamang ang tangi ko sa
sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin, Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa amin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Aawitan kita, O Diyos. Yes. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Yes, O Lord, aawitan kita. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Aawitan kita, O Diyos. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Napakabuti mo, Diyos. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo, Diyos. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man. Noon, ngayon, noon, ngayon, kailan pa man. Noon, noon, ngayon, kailan pa man. Noon, noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay mo'y tapat. Yes, God. I love you, Lord. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man,
sa buhay ko'y tapat. Yes, oh God. Thank you, Lord. Kanimo lamang, O Diyos, ang dungog ug pasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hatagan na ako gigayon si Sister Pastora Lanilyn para sa pag-greet pod sa atong mga kaigsuonan. Praise God, no? So, thank you so much kayo sa tumboy nga Diyos nga giyatagan pag kayo gayon ng karon, no? Sa pag-share na po sa pulong sa tumboy nga Diyos. So, mayang gabi sa atong host, no? Atong founder sa Ministries of the Word God, Spirit and Life, si Pastor Alfred Brandal Caslam, uban po sa iyang pinakabuotan ng pinakagwapa nga asawa si Pastora Jima Caslam, no? So, mga igsuon ko diya sa Ginoo, karon Saturday mo magsugod na ta sa atong Bible training. So, kung kinsa tong interesado igsuon nga makatuon sa pulong sa Dios, aron nga musamuta ka ayahay, musamuta ka way sakit, musamuta ka madaugon mga igsuon, no? Magtuon ta sa pulong sa tunggoy nga Dios. So, welcome ang tanan mga igsoon, open ang tanan no sa atong advanced Bible course, Bible training. There is the Word of God, Spirit and Life Ministries sa main church located at Capistrano, Montalban, no, rin sa Rizal Theater Building. So, kung gusto mo mga igsoon nga may eskwela mo magtuon sa pulong sa Dios, no? Welcome mo mga igsoon. Mag-start 9 a.m. no to 4 p.m. sa afternoon. So, welcome mo ang tanan mga igsoon. Katong interesado, libre na igsoon, walay bayad, no? Ang inyo lang igsoon nga, doon na may kasing-kasing nga willing mo nga makatuon sa pulong sa Dios. Igsoon, sultihan ta mo nga kini nga offer nga Bible training igsoon. Libre ni, walay bayad, og ang makabenepisyo ani igsoon, ikaw nga nagtuon. No? So, i-welcome mo na mo igsoon, no? Kay kini igsoon dili may kabayran og salapi, no? Bisan unsa pa nga kadako nga salapi igsoon dili na kabayran nga naman. Tudluan ka unsaon pagsukol sa tong kaaway nga pildiron sa walay katapusan. Tudluan ka igsoon unsaon nga victorious imong kinabuhi nga kanunay kang unyo, dili ka himuon nga ulipon sa atong kaaway nga mao sa Satanas, no? So, welcome mo igsoon dire karong Saturday, wala lang ko kabalo kung unsa na nga pizza, no? So, welcome mo din sa The Word of God, Spirit and Life Ministry. So, ako lang ihatag ang higayon kaya Ate Donia Ima, no? Siya may muuna. Praise God. Sigsoon, mo ato na ta sa pulong sa atong Dios. Kay andam naman kamo nga maminaw. Amen. Amen. Amo ato ta sa Santiago 1:21. Paminawan nato ang pulong sa Dios nga nagaingon sa Santiago 1:21. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og daotang mga buhat og dawata nga mga ubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kaninyo. Utrohon ako igsuon, paminaw og ayo sa pulong sa Dios nga ginaingon karon. Sa Santiago 1:21, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Igsuon nga naminaw karon, ang Dios sa atubangan sa Dios walay matago. Kung kanina paminawan mo karon nga iyang ginatudlo sa matag isa kanato nga pagkinabuhi as anak sa Dios. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo karong gabi. Isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Kay kanang mga ngilad nga batasan, mao na ang makapasalaag kanato nga mga anak sa Dios. Ang gusto niya, karon nag-decide ta nga nangalagad sa Dios, ato nang isalikway ang mga ngilad nga batasan. Kay nag-ingon ba ang pulong sa Ginoo, be holy for I am holy. Unsahon nimo pagkinabuhi nga balaan. Kung ang mga ngilad nga batasan, dili ka mo desisyon nga isalikway. Kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo karon, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Mao na ang gusto sa atong Dios. Aron mahimot ang asin panalangin. Mahimot ang kahayag
sa kangit-ngit. Kay lami paminawon nga mag-ingon nga siya Christian. Di ba igsuon? Og bisan dili nakaingnan nga siya Christian, makita lang ang mga anindot nga bunga. As a Kristohanon. Di ba? Dili na ka masulti. Di na ka maglisod. Aron ang imong tibuok pamilya. Nga hikayaton para sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nakita nila yung dako nga kausaban sa imong kinabuhi. Og sila nga nakakita kanimo nga kaniadto, puro mga dautan ang imong ginabuhat, karon makita nila nga na-change imong kinabuhi kay gisalikway mo naman og nituman ka sa pulong sa Dios, di ba? Kahit naka-silent lang ta, kay mas maayo nga nakatahimik ta, pero dili gyud tahimik pod nga dili na ta mo sangyaw sa pulong sa Ginoo kay kanang Morgan ba na aksyon. Yes. Na kahit di ka nagsasabi nga, moni atong buhaton, apan nakikita nila yung bunga sa pagpangalagad nimo sa Ginoo. Kami mga pahinumdom igsuon sa matag isa kanato, dili lang kaninyo nga naminaw karon, kundi apil kami. Una, kay dili na ako maiwani ani na pulong sa Dios kung kami dili nagmatinod-anon nga nagtuman ani nga pulong sa Dios. Kay ang gusto niya, kami pod ang niabot sa ako ang iyang gihatag nga para i-share sa inyo nga ang amon nga dawatan nga kausaban sa kinabuhi, mausab ang inyong madawatan kung taglayin natin ang kasing-kasing nga teachable nga kailangang makita sa isa ka anak sa Dios. Kanunay andam sa pagbadlong kay daghan karon Kristohanon kung padaygan ng about sa mga panalangin, kung padaygan para sa iyang kaayuhan, kusog mag-amen. Apan kung moabot na ang mga pagbadlong, may ubos na dayon, pasuko-suko na dayon, igsuon ingnan taka. Walay makaadto sa langit nga masinuk-anon. Amen. Hallelujah. Walay makaadto sa langit. Nagamay lang nga pagbadlong. Nga angay naman unta kay mga matured na ta. Kay may ubos na dayon. Igsuon, dawata ang pulong sa Dios karong orasa. Kung unsay giingon niya, isalikway na nato igsuon. Kailan pa? May kanta gani nga, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas? Sa kanya nga nagbigay ng buhay nga buwagas. Wala taan nga kahayaan nga kinabuhi, kundi tungod sa Dios. Amen. Unsay rason nga dili ta mga lagad nga tinud-anon sa Ginoo? Kay ang dili pagtuman sa pulong sa Dios nga iyang ginatudlo kanato, isa yan. Nga mugawas nga para tang rebellion. Ang pulong sa Dios gituga nga may kapuslanan. So kung ginabadlong ta sa Ginoo, dawaton nato igsuon kay katayong makabenepisyo. Kay ang Dios hapit na magbalik, kanos ato man ka magdesisyon. Walay pagmahay nga nasa unahan. Pag-ingon sa pulong sa Dios na isalikway gyud ang mga daotang buhat. Kay walay nagkinabuhi nga balaan nga nagabuhat pa sa mga dautan. 100%. Kay mahimo kang karon, maayo, karon, gusto nimong mga lagad, pero bukas wala na sad. Kaya nga no, andun man ang mga dautan pa na siyang nagiging babag sa pagpangalagad sa tinuod ni Dios. Sa atubangan sa Dios, igsuon, wala tay matago. Amen. Sa tao, pwede ta makatago-tago. Apan sa Dios, dayag ang tanan. Unsay gihulatan nimo, ang iyagyag ka sa Dios. Ayaw na hulata igsuon. Basin pag iyagyag ka sa Dios, di ka ready. Salamat sa Ginoo. Kay sa the word of God, Spirit and Life, ministry, wala na.
sa ngalan ni Jesus. Puro bag-o na ang mga kinabuhi. Kay gusto ng Diyos, maging doers ta sa pulong sa Diyos. Kaya nag-ingon sa Santiago 1:22, ayaw limbongi ang iyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Diyos. Hinuon, tumanak kini. Itisok nato sa atong kasing-kasing ang pulong sa Diyos nga atong nagapaminawan karon igsuon. Ingon niya, ayaw limbongi. Kay kung napaminawan mo karon ang pagtudlo sa pulong sa Diyos, apan dili mo tumanon, sama lang na imong unang ginailad imong kaugalingon. Igsuon, we love you with the love of the Lord. Jesus loves you. Mauna na ay mga pulong nga ani nga mga pagtudlo. Kay di siya gusto nga kata masalaag. Di siya gusto nga kata maglunan sa pagpakasala. Nga inigbalik niya kata mapilin. Igsuon, di na pwede karon yung pa-baby-baby lang ta. Nga gusto nato puro mga gatas lang. Ang atong paminawon. Ang gusto sa Diyos karon, kahapit na siya mabalik, mga karni na kay mga matured naman ta. Daghan na ang pulong sa Diyos nga atong napaminawan. Kaya kung unsay giingon sa Diyos nga isalikway ang mga daotan, ang mga nilad nga batasan, ato nang isalikway igsuon. Amen. Hallelujah. Usa pa may hulatan nato, kanang maghigda ka sa banig. Saka ka palang mag-ingon nga, Lord, mga lagad na ko kanimo. Kay ang bunga baya ng mga daotan ng mga binuhatan, kabalo na nato. Asagikan ang sakit, di ba sa sala? Unsay isang putana ng sala, di ba sa kamatayon? Igsuon nga naminaw karon habang may higayon. Paminawa ang pulong sa Dios. Kawalay pagmahay nga nasa unahan, perning nasa ulahi. Habang may mga kahigayonan nga ginahatag sa Dios kanato, atong tumanon iyang mga pulong. Makita sa atong mga kinabuhi ang mga anindot nga bunga. To God be the glory, igsuon. Ginahal ka ng Dios. Karong usasa, ikaw naminaw karon pamanando nga ani nga pulong sa Dios. Pamalando nga igsuon, balik-balik. Pamalando nga ang pulong sa Dios. Makabati kag kahadlok sa Dios. Yes. Padayon ta igsuon. Nasa verse 23, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini may sama sa usa ka tawo nga nanamin. Og sa pagkakita sa iyang tinuod nga itsura, kanang di ba mo adto ta sa salamin? Makita nato gwapa atong itsura. Kundi pa ganit ta satisfied. O kanang sige, uturon pa. Sige pa. Kung maaari. Himuon nato yung the best. Nga makita nga maging presentable ta sa atubangan sa tao. Apan ang Dios, dili ka na. Ang gusto niyang makita ka nato. Nga iniguman nimo nga paminawan ang pagtudlo, ang pagbadlong sa pulong sa Ginoo kay pagkauman igura kang naminaw, gawas na sa dalunggan nga pikas. Ang gusto sa Dios itisok nato sa atong kasing-kasing. Amen. Aron mahimot ang asin panalangin. Kay dili ta mahimong asin panalangin kung ang mga kanilaran, mga kadautan, mga batasan, dili maisalikway. Kay kadaghan karang mga Kristohanon, parehas ng kasang nga nagbalik, midinhi. Domingo gihapon to nakurat ko. Kay sunod sa akong messenger, wa ko nagdahon nga akong giwali nga about sa paghubog-hubog nga naisgot. Nag-ingon siya nga, sorry, kay hubog ko. Nag-agi nga adlaw. Muna igsuon, kung naririnig mo ngayon ang mga pulong sa Diyos ng pagbadlong, dili lang para kanimo na, taman. Dili ingon nga ginasultian para pakaulawan ka, dili. Kundi ang gusto sa Diyos kay gimahal niya ta, gusto niya may sakto atong kinabuhi.
kaysa padayon tang na-satisfied mo lang nga nagasimba ka kada simana, kada Domingo niya ata, apan ang mga pulong sa Diyos na imong naririnig nga pagtudlo, wala nagapisok, wala nakikita sa atong kinabuhi. Dili kabubuton ng Diyos, ana igsuon. Ang tanong, kanus ataman, ang Diyos malapit nang mobalik. Igsuon, nga naminaw karon, balik-balik na akong giingon. Sa Diyos walay matago. Sa atong pastor, sa atong mga kaigsuunan, pwede ta makatago-tago. Pero sa Diyos, dayag man ang tanan. Nga naman, ipatigbabaw na ito yung, isa man God nga, dili makababag sa atong pagsalikwa anang mga batasan, tungod aning pride. Pride. Ang tanong igsoon, kana ba nga pride nga imong pinapairal karon, kana ba makaluwas kanimo? No. Kay walay ma-pride nga moadto sa langit. Igsoon, ang gusto sa Dios nga makita ka nato as anak niya. Mahinulsolon, madinawaton sa pulong sa Dios. Muna ang gusto niya, kay ang Diyos na himuot sa kasing-kasing nga mahinulsolon. Kung nakita nimo imong kaugalingon karon, nga naa pa, ana, og nakaingon sa tawanon nga naigo ka, isalikway ang pride, igsuon. Mapaubos ta sa atubangan sa Dios. Kay ang nagpaubos, ipataas baya sa Ginoo. Apan ang nagmataas, bagsak ka. Bundak sa banig. Unsa pa may hulatan ni Markson, dili lisod ang magsakit-sakit. Kay daghan karon, unsa may kakahitabo? Kung magpagahi kag ulo og napaminawan mo karon ang pagtudlo sa Dios, dili mo kabalo, sunod adlaw karon kusog ka. Hayahay ka, sunod adlaw. Dili mo alam unsay mo abot. Maabtan ka, ana, nga kasuko sa Ginoo kay dili ka nagpatuo sa pulong sa Dios. Asa ka? Yun ang tanong, asa ka padulong? Sayang ang imong pag-attend sa buluhaton kung dili ka magmatinumanon, magmatinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. To God be the glory. Igsuon, wala ta ka ginaigo karon ha. To God be the glory. Pulong ni sa Dios. Dawaton nato nga mapainubsanon, dawaton nato nga kanang may kalipay ba, uban sa kalipay. Kanya no, but pasabot, ginabadlong ta sa Dios, mahal niya ta. Amen. Pangga niya ta. Gipangga niya ta. Kay dili niya gusto nga inigbalik niya, dili ta may iman sa iya ha. Isa yan sa pagpakita niya sa ato ng paglab niya. So, igsuon, decide na. Decide na, igsuon. Isalikway ang angay, isalikway. Isalikway ang pride. Isalikway ang mga paghubog-hubog. Isalikway ang pagsigarilyo. Isalikway ang masinukanon nga batasan. Isalikway ang tanan, mga nilad. Ng binuhatan sa atubangan sa Dios. 7:30. To God be the glory. Sige, tagaan po na ako. Isa na lang na verse para si Pastora naman kay tiyak si Pastora anindot din ang iyang wali. Indot man tanan ati. Amen. Pero tanan anindot gyud para naapod oras nga dili pod ka sa tawanan dili mapingis. Isa na lang na verse. To God be the glory. Sige, di ba ninyo alam, sabi niya, di kanina lang. Last na ni. Sa 1 Corinthians 6:19, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo sa Dios? Nga nagpuyo diha kaninyo o mga gihatag sa inyo sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tagiya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Amen. Ang atong lawas igsoon, templo sa Dios. Kung kana mga bisyo, kung unsa mga kangilaran din na nga padayon pa nga imong ginabuhat, imong ginadaot ang templo sa Dios.
ang templo sa Dios igsuon. Tugutan nato nga ang Espiritu Santo sa Dios ang maghari. Dili kata ang maghari-hari. Tugutan nato nga ang Holy Spirit ang mo guide ka nato, mutudlo kay siya man yung the best teacher, the best guider nga kanunay nagagiya ka nato ngadto sa kadaugan. So sa atong pagkinabuhi dili ta masatisfied lang nga nagasimba, kundi tumanon nato ang pulong niya o kanunay nato nga i-acknowledge ang Holy Spirit kay the best. Kay na-prove nako na kung isgutan ng Holy Spirit dili makatulo akong luha. Kaya no, na-prove good na ko unsa siya. Once nga i-acknowledge nimo ang Holy Spirit, the best. Kanunay ta nga madaogon igsuon. Kay pasakop ta, kay kaninga mga lawas nga angay nato nga ampingan, templo sa Dios. Kay nag-ingon ba ang pulong sa Dios, kung kinsa may muguba sa templo sa Dios, iya sa pagalaglagon. Kaya kung di ka mo desisyon igsuon, madawatan nimo ang bunga, ang sangputanan ng tanan nimong ginabuhat sa tagbo. To God be the glory. Igsuon, sige, ihatag na ako kay wala nakatulo akong luha. Basta maisgot ang Holy Spirit, the best. Kanya na na-prove na ako. Kung wala ang kanunay nga pagtudlo sa ako sa Holy Spirit, di ko makalingkod din. Di ko makashare sa pulong sa Dios. Apan salamat sa Dios tungod sa Holy Spirit nga nagpwede na ako ang ginatugutan na ako. Siya'y mamuhat, siya'y mangistorya sa pinaagi sa akong baba. Nahimo na ko ang tanan para sa iyang kahimayaan. Kaya ang tanan pasidungog o pasalamat sa Diyos na ako ginabalit. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Sige, kang pastora na. Pastora Lanilin na ang ginahatag na ako ang kahigayon kay Pastora Lanilin. Glory to God, no? Nindot kayo mensahe igsoon ang pulong sa Dios. Mo ni sa mo badlong, mutudlo, ug musaway sa tong kinabuhi aron ta mamahingpit sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. Kay mao man ginay gusto sa ginigsoon sa tong mga kinabuhi nga dito kita padulong sa iyang gingharian. Amen. No, so dinhi mga igsoon, to God be all the glory. Sa grateful rin ako akong pinaka-supportive nga bana no na sa mong panimalay og sa akong duha ka mga anak nga mga buotan kaayo, God, to God be the glory. No, dili by faith tungod kay ang pulong sa Ginoo mo na naghari sa ilang kinabuhi mo na nga buotan na gyud. No, dito mabuotan pinaagi sa atong paghimo og mga maayo. Mabuotan ta pinaagi sa atong pagkinabuhi sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. No, so dinhi mga igsoon, just open your Bible diha sa Mateo, no? Anak ko gaya na pag-ingon ni Pastor Len Kamuywali, to Lord dili pwede balibaran, panalangin na ni, no? So mo na mga igsoon, salamat sa Ginoo nga gidala ko niya dinhi sa Mateo chapter 6 verse 33. Nga kini pinaka-common nga verse, pinaka-memorize na ni nato no nga verse. But ato ni karong sabton pagmayo mga igsoon, ang pulong sa Ginoo tungod kay mao ni mo tudlo nato how to become a victorious, how to become kanabitang kanunay ulo dili ta ikog. Amen. No, tungod kay mao ni kabubuton sa Dios nga kanunay tang ulo dili ikog, ka anak mo ta sa Dios. We are the ears of God. Manununod ta sa tong buhi nga Dios. Amen. No, so dini mga igsoon sa Matthew chapter 6 verse 33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Ang Dios magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong, mga igsoon nga mao nimo tisok sa tong kasing-kasing ato makinabuhi ang iyang mga pulong pinaagi sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo, no? So dili mga igsoon ang pulong sa Dios nga nag-ingon nga labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. So ang giingon sa pulong sa Dios din mga igsoon nga paharion, labaw sa tanan, no? Labaw sa tanan, paharion ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Subot pasabot igsoon nga kung ipahari nato ang Dios sa atong kinabuhi igsoon, ang iyang mga pulong atong ikinabuhi. Ang pulong sa Dios igsoon sa diyang tudluan ta sa pulong sa Dios. Mauna na igsoon ang atong buhaton. Dili na ta maka-question, dili na ta maka-reason nga Lord, di pa na ko kaya. Lord, lisod man.
buhata igsoon kay walay lisod atubangan sa atong buhi nga Dios. Ang lisod lang sa tao igsoon, tuo kay di siya motuo. Mo gini pa kay pinakalisod sa tao. Nga naman, kanang dili motuo sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios igsoon, dili ni kaduha-duhaan. Dili pud ni tiaw. Kay ang pulong sa Dios matod pa sa Hebreo nga Hebreo chapter 6 verse 17 nga ang pulong sa Dios iyan ang gipanupaan. O dili niya usbon ang yang tuyok ani igsoon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Munang giingon ang Ginoo nga paharia no labas sa tanang paharian ninyo ang Dios sa atong kinabuhi kung pahariyo na to ang Dios igsoon. Ay ingon ang Ginoo nga ingon ang pulong sa atong buhi nga Dios nga kung unahon nato siya. No, kung unahon nato siya kung siya atong first priority sa atong kinabuhi mga igsoon. Anto na mga butang igadugang ra gyud na. No? Kita usay igsoon sa atong pangalagad sa Ginoo daghang katag priority. No? Daghang katag priority, mas priority nimo imong negosyo, mas priority nimo imong bana, mas priority nimo imong uyab, mas priority nimo imong unsa pa nga mga priority nimo igsoon. Sa diyan gi-priority nimo igsoon ang dili ang Dios ang mga butang nga imong naa dinhi sa kalibutan. Unsay mahitabo sa imong kinabuhi? Di ba kalapait? Kay mauna kong kinabuhi sa una igsoon. Sa diyan gi-priority na ko ang negosyo, ulay na ang Ginoo, munang karon na nako gina testimony igsoon nga pag abot sa gabi unlanan na nako ang Bible, di na nako basahon, mao nang kalapait akong kinabuhi. Apan sa diha mga igsoon nga gipahari nimo ang Dios sa imong kinabuhi ug nagkinabuhi ka uyon sa iyang kabubuton. Kanang uyon sa kabubuton mga igsoon kana bitang nahimuot ang Ginoo sa imuha. Nga pag unsay gisulti sa pulong sa Dios pag ningon ang pulong sa Ginoo, ayaw ka balaka sa bisan unsa. That's why di ka mabalaka igsoon kay mo na pulong sa Ginoo. Malipay ang Ginoo nga kini akong anak di mo balaka kay ni salig gini sa kuha. Kaya mo salig sa Ginoo igsoon dili man pud maulawan kay ang Dios mga igsoon nagabantay sa iya mga pulong nga iyang pagatumanon sa atong kinabuhi. Di man makahimog milagro ang Dios atong kinabuhi kun di ta mo tuo kita gani atong anak subuon nato. Nak trabahoan ni nak, mao ni mong trabaho na pag uli na ko unya human na ni. Pagbalik ni mo igsoon, wala pag gitrabaho. Unsa imong bation nga ginikahanan nga nagsugo? Di ba di ka malipay? Di man gani ka malipay. How much ang Ginoo nga niingon ang Ginoo nga nak pinaagi sa imong pagkahiusa kang Ginoong Hesukristo na dato ka sa tanang butang, lakip sa pagpanorti o sa tanang kahibalo. Pero may imong pobre ka. Malipay ang Ginoo na igsoon. Dili, kisay malipay. Ang yawa. May unang espiritu sa yawa. Kay pobre ka, mauni may tabo. Nimo. Kay gisulti man nimo. Kay kinabuhi og kamatayon. Nasa imong baba. Waton nimo ang sangputanan sa imong di pamulong. Pag may ingon ka nga, ingon ang Ginoo, ayaw ka balaka sa bisan nun. Kung dili ipahibalo sa Diyos naman, ang tanan namang ikananlan, o ba na magpasalamat diya sa imong mga pag-ampo. Pero mabalaka gyapon ka. Mahimot ba ang Ginoo sa imong igsoon? Dili, ang yawa may mahimot sa imo, nga kana imong kabalaka, imuon gina niya aron magkabalaka ka aron nga matiklo ka kay apin week so nang pagkabalaka nakatry ko ano sa una kabalaka ko di ko katulog akong bana madamay pa igsoon kay pagtulog niya hagok ditso hagok ako sige pag mata ako sa sagpaon pag ayay ba kay nimo may kay imong tulog ako dinhi grabe akong mata pa ko dinhi kaya naman sige magkabalaka kay ang pagkabalaka igsoon dili na makadugang sa imong kinabuhi. Mauna hinong na hinon nga mamubo imong kinabuhi kay tiklon man kasayawa. Namuna mga igsoon nga dinhi sa pulong sa atong buhing nga Dios. Pag unsa gani gisulti sa pulong sa Dios igsoon ato nang tuuhan. You have no right to question, to reason the living word of God. Pag moingon ang Ginoo sa giwali na ti magana, isalikway ang mga daot mga binuhatan, isalik koy. Kaya nga naman, kinsa makabenepisyo ana igsoon? Kita, dili ang laing tao. Pero kung magbagarbo ka sa imong kagalingon, dili ka magpatudlo igsoon, ang yawa ang ipahari nimo sa imong kinabuhi.
Kinsa may luoy igsoon, ora gihapon. Pero abi nimo igsoon, kung magpaubos ka sa imong kaugalingon, no? Dawaton nimo mga pagbadlong, dawaton nimo ang pulong sa Dios. Kinahanglan nagay di sa pahulaman sa ko sa mong Bible tiha, kaya akong Bible tumanggod sa balay. Dini sa Santiago mga igsoon, tan-awa ganit dinhi mga igsoon. Santiago itong oras. Sayo pa kayo. Glory to God. Asa din igsoon. Dini sa Santiago chapter 1:21 ay mao din. Ay dili nara din igsoon. Sa Santiago chapter 1 verse 20. Ang kasuko sa tao dili makatabang pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. No? Dili ni makatabang sa imo igsoon nga imbes dunay katuyuan ang Ginoo sa imo nga igsoon. Unya kay kung tubluan ka masuko man ka dili man nimo ipahambol ipaubos imong kaugalingon. May tapos imong kinawi tamis kay mong katulogon. Labian kay kag pagkaon. Dayon pag igsoon, dakan mga panalangin mo abot-abot, mahinganga na lang ka nga, uy nga ano man niya, abot-abot ang mga panalangin. Inaana ang kinabuhi igsoon. So, dini, dayon ta dini kay ang oras, no? So, yun sa dini mga igsoon, o pag kinabuhi ka mo, uyon sa iyang kabubuton. Di man uyon sa kabubuton sa Ginoo nang manghawat ka, mamalikas ka, magpagarbo ka. Di man nakabubuton sa Ginoo mga igsoon, manlimbong ka. No? Nakainegosyo kung kamo nga ng negosyo, ayan ninyo limbong inyong mga timbangan. No? Kaya nga naman mga igsoon, ang taong limbungan igsoon, no? Kalapait ang kinabuhi ana. No? So kita pod nga mga kamong mga ahinte, no? Dagan mga ahinte karon makadungog, mga igsoon even na mga ahinte ng mga Kristiyanon pero wala sa Word God Spirit and Life Ministry. No? Nga mga limbungan. No? Mas dako pang ginansya nila kaysa tag-iya sa ilang gibaligya, no? Mumita na igsoon, ako nakasinato igwa na igsoon. Wala ko'y halingkit nga nung unsa man ni mga ainti nga sila naman may mag-away kaysa tag-iya sa ilang gibaligya, no? So ana gid mga igsoon nga naman. No mga kinaiya sa yawa mga igsoon, haleluya. No? So dinhi mga igsoon dinhi man ginakabubuton sa Ginoo nga inana ta. Ang gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ta subay sa iyang kabubuton kanang matarong nga tawo. Kay ang matarong nga tawo mga igsoon sa dimo ampot ta sa mga panalangin, sa mga sakit, sa mga problema, mga surbad kayo man siya, the prayer of the righteous man is powerful. So sa mong negosyo ta igsoon, kung righteous ta tubangan sa Ginoo, nagkinabuhi ta nga matarong nga tubangan sa Ginoo mga igsoon, dili ta kawatan. Ihatag natin nga sa Ginoo, kay number 1 man gina igsoon, kung mo ihatag ang iya sa Ginoo, unsa gyud may tabo sa ingon sa malakay, mahimo kang tunong muna, sige ka paningkamot. Ako sa oras, sige paningkamot. Allah, gikan sa buntag, paingon sa gabi. Alas 12 na matulog, mata sa alas 3. Pero tanaawa igsoon, murakog nagsulod sa buslot nga bulsa sa akong kwarta, nga wala gyapon mabilin. Kada adlaw, gitulisan ko sa yawa. Nga naman, tulisan ng ko sa una sa Ginoo. Pero sa diha karon mga igsoon, no, nakaingon gi ko nga Lord, grabe, dako nga kalahian sa kong kinabuhi, Lord. Nga sa diha, Lord, nga, not by might nor by power, Lord, but it is you who works in me, nga makabuhat ko sa imong buhaton. May kabalaka, dagagkwarta, may ingon dyan ko sa unang, nga naman nga si pastor, sige may imong ayahay, nga ako din, grabe kakalapay, akong kamot, gapaminod, ay grabing paningkamot, kay di ay mga igsoon, giilad pa sa yawa, kay dili insakto ang atong pagkinabuhi sa pulong sa atong buhi nga Diyos. Grabe gid mga igsoon, kaingon gid ko sa una nga dili na nako tumabalik. Lord, dili na tumabalik sa akong kinabuhi. Lord, tungod kay nasayod ko nga imo na kong kuha gikan sa kangitngit o gi-translate na ko nimo Ginoo diya sa imong gingharian sa imong bugtong anak nga mao sa Ginoong Kristo ang gingharian sa atong buhi nga Dios mga igsoon. No? So dinhi mga igsoon, tanawa unsay sunod nga mahitabo sa imong kinabuhi, sa dang paharion nimo ang Ginoo, sa dang buhaton nimo iyang kabubuton mga igsoon, unsay mahitabo ani? Ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Amen.
ikaw karon igsuon daghang ka mga desire sa imong kinabuhi. Daghang ka gitinguha nga maingon ka, Lord makaminyo na ko muna akong gusto nga kuminyoan, Lord. Muna akong gusto, Lord, muna akong gusto ang makabalay ko, Lord. Lord, gusto na akong akong anak buutan, gusto na akong anak mga lagad sa Ginoo. Unang-una igsuon, ikaw imong kaugalingon ma-transform diya sa atong buhi nga Dios. Nga naman, una nga tan-awon sa atong mga anak igsuon kita. Ginatan-aw ta igsuon sa atong mga silingan, sa atong mga kaparintiyan, sa atong mga ginikanan, gitan-aw ta nga sa diyang magsimba ta sa Ginoo unsa ang atong kinabuhi kung Disyembre ba ta sa una igsuon. No? Kaya nga no, igsuon mao nang akong anak mao na siya at ningong gisa sa amo kami daw sa kumbana nga, ma, abi ninyo ma, kamo ni Papa gitan-aw tara ka ba? Nagtanaw ra ko sa inyo kung unsa mo. Kaya ako lagi sa una igsoon. Masuko man ko gamay income akong bana. No? Masuko ko gamay income niya. Pag kabalo na ko nga gamay ginasag income, hilom-hilom na siya di na siya magsaba. Pero dako ginasag income. Magsaba-saba na siya kaya nga naman di man ko masuko. Inaanak akong kinaiya sa naggrabe kyud. Nakaingong gani ko nga Lord, akong hinumduman akong kinaiya sa ngilad pa sa tanang ngilad. Ko Lord, salamat gyud sa imong pagbag-o sa akong kinabuhi. Muna mga igsoon nga mga anak kong anak. Jesus, kabalo na ko sa imo ma. Napaniid ako sa imo. Pero to God be the glory mga igsoon, not by might, nor by power, but by the Spirit, says the Lord. Nga namuhat sulod sa itong kasing-kasing mga igsoon, dili na ta ingon anak. No? So muna mga igsoon, nga ingon sa dili mga igsoon, og ang ubang mga butang, ihatag ra niya kaninyo. So idugang ra niya ang tanang mga butang atong gidesire. So mabasa na ito din sa 1 King, chapter 3, verse 13. Sa diyang unahon ni mong Ginoo, sa gani din igsoon. Ingon sa dini, ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua, nga mao ang bahandi o dungog sa tibuok mong kinabuhi, aron walay laing hari nga ikatandi kanimo. Mao ni kang Solomon igsuon. No, kay wala man sila nga bahandi, gipapangayo sa Ginoo. Ingon sa ang yang gipangayo sa Ginoo mga igsoon ang kaalam. No? So kay wala man sila nagbandi, gidugang ra sa Ginoo ang tanan ngadto kaniya mga igsoon. Ingon sa dinhi ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua nga mao ang bandi ug dungog sa tibok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi diha kanimo. Di ba kita igsoon kung magmatinumanon ta sa pulong sa Dios matod pa sa Deuteronomy nga mahimot ang ulo og dili ikog. Kanunay ta magmauswagon og dili ta mo kunod. Munay saad sa atong buhi nga Dios. No? Muna mga igsoon nga unahon ginato ang Ginoo labaw sa tanan. Siya gud tagya sa salapi og bulawan. Nakagiuna man imong bulawan, giulahi man imong tagya sa bulawan, munang naulawan. No? Mao na mga igsoon sa atong kinabuhi mga igsoon. Unahon gid nato ang Ginoo pagpahari sa atong kinabuhi. Mga igsoon og magkinabuhi ta uyon sa iyang kabubuton. No? Unsa ingon sa Ginoo? Pagbalaan kamo kay ako balaan nga nagtawag kaninyo. No? So muna mga igsoon. Kaya kung balaan ta mga igsoon, wala po sakit mo takboy sa tuwa. Kaya ingon man ang pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians 3 verse 17 nga kamo ang templo sa Dios. Kinsa ka to magalaglag sa templo sa Dios, pagalaglagon tungod ang templo sa Dios, balaan o kamo mao ang templo sa Dios. So muna mga igsoon, nga mga sakit di magatakboy nato kanang COVID-19 unsa man nga mga virus nga gihimog na sa kalibutan, dili makahilabot nato nga naman. We are the temple of the Holy Spirit. Matod pa sa word ngayon ang gisulti ni Dunya Ima. No? So mo na mga igsoon. No? So mo na mga igsoon nga ayahay kaayo. Na-problem mo po na sa mong kinabuhi igsoon nga ayahay kayo kung unahon ang Ginoo mo first priority nato mga igsoon. No? So din sa Salmo 37 verse 25 nginiingon sa dinhi. Karon nga tigulang na ako apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo o mga anak sa mga tarong nga nagpakilimos. No? Saad man ni sa Ginoo mga igsoon. Ang saad sa Ginoo igsoon, dili kaduha-duhaan. Naanay siya sa Hebreo mabasa nimo. Gipanumpaan og dili ni siya magbakak. Kay ang Dios nga tong gilagaran igsoon, dili siya tawo nga mamakak. Ug ang iyang una-una dili sama sa una sa tawo nga mausab. Unsa gisulti sa pulong sa Dios, it will come to pass sa atong kinabuhi. Ang atong igsoon, let us hold fast our confession because He that promised is faithful. No? Para sa nang kuan igsoon nga niingon ang pulong sa Ginoo nga kanang kasagaran karon kani mga sakit kay
dagan ni gariak ani igsuon nga kana bitong dili mo inom og tambal nga sa atong kinabuhi. Ako since 2015 sa nag-eskwela mi kang pastor sa Bible training. Pag eskwela gid na mo igsoon, wala nang ko inom og tambal. Gihaptan ginako ang pulong sa atong buhi nga disigson. Tanawa igsoon akong kinabuhi. Wala man lagi minaunsa sa diyang wala mi naginom og tambal kay ako sa una igsoon kada lihok mapugrat ko Planax dayon hilot dayon. Then maulian pag pila na pud kabulan balik na pud hilot Planax. Murag nagmintin ka og tambal. Pero walay kaayuhan. Ang makaayo sa ato igsoon, ang pulong sa Dios kiniingon siya sa 1 Peter chapter 2 verse 24 nga pinaagi sa iya mga labod atong basahon ni Asad kay kanang nindot kay ni dinhi 1 Peter. Hallelujah. Kinsa dinhi dito sa cross gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanang mga sala aron dili na kita magbakasala kundi magkinabuhi sa nga matarong pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo na kamo kay mao lagi na igsuon ang kusa atong sakit sala ang pinaka-number 1 nga dakong sala sa tao ang dili motuo sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ingon gid ang pulong sa Ginoo nga pinaagi gisamaran siya o pinaagi sa samad ni Ginoong Kristo sa iyang paglansang dito sa cross kamo humana na nga ayo. That's why mao na atong final decision song nga naayo na ta. Lord, ingon imong pulong Lord, humana ko na ayo. Gikan sa kong ulo ngadto sa kong lapalapa, humana ko na ayo. That's why Lord, mao na kong final decision. Salamat Lord, nga humana kong giayo. No, mao na tong hoptan ang sa atong buhi nga decision kay no, it will come to pass man sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang sa may mga hoptan nga ang imong mga sakit, mayong nga napalagi o. Yampuan naman kaka o yampuan na pero napalagi o. No, wala man kay pagtuog mga igsoon, wala man na educate imong espiritu sa pulong sa Dios. Usay man gud igsoon nganong antaw mailad sa yawa, tungga ang gi-educate nila ang ilang unsa man, ang ilang kalag. Kasagara gid igsoon makadungog bitaw ko sa mga wali sa uban bitaw di ko mandaot sa inyo igsoon. Pero kasagara gid ako madunggan igsoon. Aning mata igsoon kay pakan na tong kalag sa pulong sa Ginoo. Dili gid mao kung ikaw leader dili mao imong pagtudlo mas murang imong membro. No? Muna may igsoon nga kami dinhi mga igsoon wala man gid mi nga mangdaot mi igsoon. No, nagi may Bible training libre. No, kamo pa mato pa ni pastor para unta ni sa mga general, mga pastor. No, nga makatuon sa pulong sa Dios. Pero unsaon mo mga igsoon nga ang fried chicken lagi igsoon di man ang patudlo ka, ay naman akong 20 years nga naka-eskwela ko Bible training. Pero ang pangutana, 20 years ka nag-eskwela ay ka ng Bible school. Ang pangutana, nga nang kalapait ka, nga nang masakiton ka, nga nang problematic ka. Kaya ka nakasabot sa pulong sa atong buhi nga Dios. Pero igsoon kung kanang imong espiritu nga gihimo sama sa dagway sa Dios. Ma-educate na sa pulong sa atong buhi nga Dios. Di ba igsoon pinakaayahay ta nga naman. May balota nga humana man ay tagi-ay sa sakit, humana man ay gisulba natong problema, humana man ay tagi-padato, humana man ay mga igsoon gi-restore ang tanan nagibalik na ang kinabuhi niya na ni iba nagiguba sa atong kaaway nga mao si Satanas. Munang kami sa The Word God Spirit and Light Ministry igsoon, makaingon gid mig ayay among kinabuhi nga naman. Nasabtan man ako pagmaayo igsoon nga humanagi bayran ni Kristo Jesus ang tanan igsoon didto sa krus 2000 ka pilang milabay ug napasiguli na ang kinabuhi sa tao ngadto sa atong buhi nga Dios. Mo nang ayahay na kamong kinabuhi. No, mao ni ang tanang mga butang. Glory to God. Oras na nato igsoon. No, so mao ni sa igsoon. Last na lang ni. Sa Salmo 55 verse 22. Itugyan kang Yahweh ang imong kabalaka og liguonon kaniya. Dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. Amen. Kay mo nang giingon igsoon, the wicked will perish, but the righteous will flourish. Bisag unsa pay daot sa imo igsoon kung ikaw nagkinabuhi sa pagkamatarong, kung ipahari nimo ang Dios, kung nagkinabuhi ka uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Bisag unsa pay babag sa tao igsoon nga ma-promote ka sa Ginoo, dili makababag ang tao. Kay nga naman ang promotion not belong to the east, west, north, south, but the promotion is belongs to God.
Ang imong pagkinabuhi pagkamatinud-anon mga igsoon, dili ang tao mo reward ana, kundi ang Dios. Gamiton lang niya ang tao mga igsoon. So to God be all the glory. Una pagpahari ang Dios. Ipahari siya labaw sa tanan sa imong kinabuhi o pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Ang tanang mga butang imong desire igsoon, mark my word. Idugang na tanan. Patagin na ako igsoon, gidugang na akong anak, gidugang na akong bana, tanan. Tanan mga panalangin igsoon idugang na. Ngano man gusto sa Ginoo nga masatisfy ang atong kinabuhi kaniingon siya. Matuman iyang pagbuot dito sa langit, adi ni sa yuta iyong kinigituman dito sa langit. Munang super takayay. Amen. Kanta ba kate? Glory to God. So we will pray mga igsoon. Yes, thank you Father God. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Father, salamat kayo sa imong mga pulong karong kagabion, Lord. Nga kadto nga mga pulong dili masakmit sa mong kaaway nga mao sa Satanas. Because we know, Lord, nga mong kaaway pildiro na sa walay katapusan, imo na sang gihubuan. Imo sang gidasaramahan o makaulawan nimo o gipasundayag nimo, Lord, ang iyang kapildihan ngadto sa kadaghanan, Father God. Salamat kayo ning takna sa kabion nga imong pulong. Kato natisok sa kasing-kasing sa kinabuhi sa tao, sa kasing-kasing nga tabunok, Lord, o kato magbunga, bunga nga malungtaron, bunga, Lord, nga makapahimuot diha kanimo. O salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa matag usa namo ka kinabuhi, kay imo manggihigugma mo na imong pulong kanunay nagaparimahin kanamo, kay aron kami, Lord, magkinabuhi kami uyon sa imong kabubuton. O salamat, Lord, nagibuhong kami nimo sa mga panalangin. Salamat usab Ginoo, gitubo na ko kanimo, Lord, among Pastor Alfred Brandal Caslam, Pastora Jima, sa tanan namo sa tanan, Lord, niya nga membro sa pamilya, Lord. Salamat Ginoo sa imong paghatag sa ilang mga desires, Lord. And we believe, Father, tuga sa una ng mga pagampo, imo lang gitubag ang among kaugalingon nga registration, TV station, bisan pa, Lord, ang kaugalingon ng mga 5 hectares nga luti din sa Cagayan de Oro sa sentro pagyud, Lord, ni may ibutang Ginoo. Tuga we are the head and not a tail. Og salamat, Lord, sa Bible training namo Ginoo nga ang mga kalag, Lord, nga uhaw sa imong pulong. Salamat Holy Spirit nga imo silang gitultulan dinhi nga dapat sa the Word of God, Spirit and Life Ministry ni Pastor Alfred Brandal Caslam aron sila makaibalo sa kamatuoran diha kang Ginoong Jesucristo. Og salamat usab Ginoo, Lord God, nintak na sa kagabion nga tamis among katulugon nga basan asa man mi, Lord God, hallelujah, karon nga mulakaw. Salamat sa imong dugo nga safety, Lord, nga makaabot mi sa among panimalay, malipayon, madasigon to kay ang imong pagkamaayo nagauban nga ni kanamo. Og salamat, Lord, nga ang tanan namang pagabuhaton, Lord God, hallelujah Jesus, nga imo nang giandam karon na aron ng among pagabuhaton ug paghimaya pagtuboy usab sa imong ngalan. Salamat, Lord, sa tanang mga kapasturan sa mga church branches. Salamat nga kanunay ulo og dili ikog. Salamat nga kanunay nga mga daugod. Amahan, salamat nga walay hinagiban nga gipurma nga mamalampason ni mga ngabi, Lord, nga mulitok bato kanamo tugod nga magkamatarong gikan kang Kristo Jesus. Dili gid mo malamposon, Lord, ang mga pagtesting sa among kaaway. Apan, Lord, musamot kami ka madaugon, musamot kami kaligon, kakusgan. Tungkol kay greater is you that is in us than he that's in the world. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord, ang tanan dugog himaya kanimo lamang namo ibalik pinagi kang Kristo Jesus, ngamong Dios manluluwas uban sa gawom sa balang Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen ug amen. So may gabi sa tong tanan mga igsoon, no, hallelujah.